Ayan, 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 ayan na. Ayan. O, sige, loko. Loko. Demonyo ka, ayok ko. Court. Yan, sige, ayan, sige. Hep. And stop. Sandali. Ang galing. Ang laking mama, ang galing sumayaw. Okay. Isunod na natin yung mapanga. Dito ka na. Eto, pag ikaw nakita ka sa Jensan, lulutuin ka. Halika. Oy, umayos-ayos ka, maraming pulis dito. Okay. Music. 1, 2, 3, go! Yan. Oh, marunong ka. Wala mo na, dahan-dahan. Ito naman, ngayon pa lang. Go! Yan. Loko. Sige, bahala ka sa buhay mo. Sige, ayan, sige. Matatapos ka din. Sige pa, may chorus pa. Uy! May chorus pa yan. Chorus pa. 5, 6, 7, go! Ay, suabe, smooth. Yan. Hep. Stop. Okay, galingan mo ha. Dalawa lang kayo may chance. Ito na si Boy Kulot. Okay. Ganito yung tsura ko dati. Okay, music. One, two, three. Yan. Ganyan. Sayaw. Yan. Pakyut. Yan. Magpasa ng labi. Sarap. Gusto ko yun. And 1, 2, 3, go! Yan. Gusto. Yan. Sige pa. One more time. Yan. Hep. Okay, stop. Okay.